Ingon sa John 10 verse 10, ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako, ingon ni Jesus Christ, aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Kining kawatan mao ni siya ang mukawat sa imong pagtuo, mukawat sa imong desisyon nga magsunod na ka sa Ginoo, mukawat sa imong desisyon nga magbasa na ka og Bible, mukawat sa imong desisyon nga mga lagad na ka sa Ginoo. Mao na ang trabaho sa kawatan, kay gusto niya nga dauton imong kinabuhi, gusto niya nga ikaw mawad-an og kinabuhing dayon. Mao na giingon ni Jesus Christ nga mianhi ako aron paghatag kaninyo og kinabuhing madagayaon. Subusa magbantay, alerto, kay ug unsay naa sa imuha ug naay mobabag sa imuhang desisyon, mauna siya ang kawatan. So ayaw na tuguti, tungod kay ang Ginoo nagsaad kanimo og kinabuhing dayon. Salamat sa pagpaminaw. God bless.